ko na diri la Mr. Adam katong makuha sa motor nga CRF si ayon sa nako be. Ayo. Ayo. Sir, ako nitong taga Honda sir. Si ayon lang ko sir. Dayon. Dito sulod. Sulod ta. Ingkod ta. Ikaw man tong nang-apply sa CRF nga motor no? Oh, ako to. Ako dito mo si SM mo ha. Nako yung mga pangutana lang bahin sa mong kumpanya. Unsa may mong trabaho sir? Akong trabaho. Usa ko ka engineer. Engineer. 50 mil akong bulan nya. Napo ko'y tindahan dito. Mo halin ko to semana og 25 mil. Mao ba? Dako aday sa mong kuan no? Kaya gyud kini mo na. Siyempre. Mo na ang kuan sir sa imong gikuha nga CRF. Ato ang down sa CRF mahal-mahal gid na sir. Mga 30 mil gid ang down. 30 mil? Oo. Ay, kasan ako na dayon ron. Utang sir, ang monthly na sir. 6 mil. 6 mil? 6 mil sir. Di hindi na putangon. Ako ng kasan. Kasan mo sir? Oh, kasan ako. Ingani na lang. Ato lang sa opisina. Dito lang ta magsabot. Unya. Ato sa ako. Sige. Yo, Kinsa na tayo mo papa? naa Hinata disability ko. pa na ay tao is WD. Ha? DSWD? Tay sana. Bilis ako. Uy, may hapon sir. Hapon. Mo ba ning balay ni Mr. Adam? Oh, mauning balay ni Mr. Adam. Sir, taga disability day ko. Magkanda ko og interview regarding sa inyong status para makaabil ta sa ato ang benefits sa DSWD. Sir, kumusta to ang panginabuhi sir? Wala palagi ko'y trabaho, sir. Gigikan pa atong permirong lockdown hantod karon. Wala gyud, sir. Wala gyud ko'y trabaho, sir. Nya, unsa may laing source of income nimo? Kuan lagi, sir, kanang kuan ra ko mamalit ra mig. Mabaligyan ra mi og lata, sir. Sige sir, nakoy papirmahan sa imo ha sir para certificate ni nga wala jud ka income nya. Luwi kayong kahimtang. Pila kay kabog imong anak sir? Tulog gyud akong anak. Amo to'y kinamuglangan katong ning April kanina kanina. Oo, unya. Naapog ko'y nagtutoy. Naay nagtutoy didto. Kamay pagyuday? Oo, unya. Buntis po ko. Ha? Buntis? Unsa mo isudaan ninyo sir? Dapat healthy yung ginagkaon kay buntis sa baday imong asawa niya, gagmay pa imong mga bata ba? Ang mahalin ra sa muang makuha nga lata, sir. Mura among kuan gyud. Balitong pagkaon. Luya no? Nya gulay hinin ang lata. Pa, pagdali na pa kay mga to datag Jollibee mo ni mama. Sir, looy jud kaya mi, sir. Wala jud mi. Usahay dili mi kakaon, sir. Sige. Son semana may bala na to ni og kapasar ba kag dili sir? Nya, to na ko sir. Salamat kayo. Sige, sir. Abi na kong nagpait, kaon, Jollibee gani.